Pasayloa palihog atong kakuliang technical na paunta katapusan natong nahisgutan katong atong juvenile justice system. Wa mag-burn out diri sa amo, pero I think ang internet mo'y dili stable. So di ko kagarantiya nga makalahutay ang atong broadcast. Pero sagdi lang, samtang doon na patay panahon o samtang doon na pamuli pailog, mag-abot rata sa umauna ni ang part 2 sa atong broadcast. Ako ning gibutang ang link sa akong Facebook nga account. Palihog i-share lang na lang sa inyong mga kaila na tingali kon wa makatultol sa wa mahibaw nga donate part 2 sa tong broadcast sa Baruganan. Ug daghang salamat, nakabantay ko nga ni Kagingta sa inyong mga comments. So kamo gyud mo nagiya, kamo gyud mo nagsagakay aron makalahutay kining atong programa. Daghang kay salamat sa inyong pagtabang ug sa inyong pagsabot. Karon ato nang nakabalik na si Gay Pangilinan. Salamat, Gay. Nakabalik na ka og tanaw. Si Cebu Uptowner, nakabalik na sab og tanaw sa atong broadcast karong buntag. Atong tiwasog isgot ang atong juvenile justice system. Gitawag ni siya og Pangilinan Law, kay ang main author ini si kani Senador Kiko Pangilinan. Pero dili ni kang Kiko nga balaod nun. Napasar ni sa House, giaprobahan sa mayoriya sa mga kongresista, giaprobahan sa mayoriya sa mga senador. Gipirmahan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal-Arroyo. So, nga nung wa manihingpit mapatuman, nga nung nakayamukat manon ang implementation ini, nga nung ang mga bata nga mga kriminal, wa di naman hino masilutan, wa naman hino ipriso. Kay gipabuhian ko no sa Pangilinan Law. Ang rason, mao, nga wa punduhi. Kini mo ang balaod. Ubos sa balaod, magtugod unta og juvenile justice facilities or buwag nga mga dili matawag nga prisuhan, buwag nga mga rehabilitation houses or rehabilitation homes para sa mga child offenders. Kay ang nagkalilain kanasuran sa kalibutan, nisagup na ini. Kay sa pagtuon sa United Nations, ilang nakaplagan nga kun ang mga bata nga mga makahimo og krimen, iipon nimo og priso sa mga banggiitan nga kriminal, matakdan sila. Mas dako ang problema sa katilingman inigawas nila. So, lainon gyud sila gikan sa mga banggiitan, mga hardened criminals. Pero nakinahanglan kag kwarta, pagtukod og facility para sa mga bata. Nakinahanglan kag guidance counselors, nakinahanglan kag social workers, nakinahanglan kag mga child psychologists, psychiatrists, aron nga mas takos nga giyahan, ma-rehabilitate ang mga bata, dili sila magpakasa pag-usap. Wa man punduhi sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal-Arroyo. So, wa matukod ang mga facility. So, sa mahitabo, madakpan sa kapulisan ang mga bata, buhian. Ipatawag lang mga ginikanan, buhian, wa may facility nga kapahimutangan sa mga bata. Kaya wa punduhi ang balaod. So, usa ni sa mga konkreto nga example nga kining atong gobyerno, kutubras paukyab, kutubras pasikat. Pagpasar sa balaod, may kampanghambog ni kanhi Presidente Gloria Macapagal-Arroyo sa United Nations nga compliant nami. Amo nang gihatagan og juvenile justice system aron nga ang mga bata ma-rehabilitate, dili gyud hingpit nga mahitumpawak sa krimen, magiyahan sila musubay sa tarong nga agianan sa kinabuhi. Pero nahibaw sila nga ang ilang pagpasar sa balaod dili pa igo. Mapatuman lang ang balaod o maangkon lang ang kaayuhan nga gisaad sa balaod kung ilang punduhan. Ya, binilin ka pesos may gikinahanglan pagtukod o mga juvenile justice facilities. Minilyon ka pesos may gikinahanglan aron masilduhan ang mga social workers, mga guidance counselors, mga child psychologists, psychiatrists na i-employ pag matuto sa mga bata. Mas nindot man gastuhon at binilin ka pesos ilang pork barrel. Mas nindot man gastuhon ang binilin ka peso sa infrastructure projects nga makatipak silang dakong komisyon. So ang tinarong nga mga proyekto, bisan pag doon na napasar nga balaod, way pundo. So sama sa Universal Healthcare Law, hantod karon wahingpit mapatuman ang juvenile justice system dinhi sa Pilipinas. Kaya ato mga politiko, way panahon paggasto para sa mga bata, di pa man nakabutar. Sa pupuunan na nato inigalukapan na nagkadagko nila rin na purpis. At ito na sa Ondri o ubang mga programa
mga bata niya ano na. Unahon na to atong komisyon sa road project dito sa Picas Barangay. Murag happy to ma-award ato na tong kolektahon. Kining atong mga kongresista, kining atong mga senador, kining atong mga mayor, kining atong mga gobernador, kining atong mga government officials, puy na las tarong. Wa pa masugdi ang proyekto, nakolekta ng komisyon. Ang pait, kung makansilar ang proyekto, nakubra naman komisyon. Askan, labaras os kontraktor, o sa taga Department of Public Works and Highways, nag-uno nagkuha ang komisyon kaysa halin. Doon ay, ako lang na isalingit ng istorya, doon ay sa kadako kayong real estate transaction din ni Sogbo. Di lang kung may isgot kinsa partido, so may isgot sa tuigan ni Naitabo. Pero dako kayo ning maong real estate transaction, prime property, maoy nahilambigit ini. Ang nakapalit, politiko. Ang broker, politiko. Pero kanang, kay politiko man ang broker marag parinti sa padrinos politiko ini politiko ha. So mas dako pang politiko, pero dili itong politiko ang broker. Ang broker kay spoiled brat man mo. Iya ba yung parinti ang amo ini politiko nga nipalit? So ang politiko nga nipalit mo, igipahikay sa ng dokumento, ang real estate broker, huwag gihimo. Sige lang tawag, mana, ang ako, akong komisyon, sige lang pangubra siyang komisyon, wa pa mahuman, ma'am, babae ba ning real estate broker? Wa pa mahuman? So, ang gibuhat ko no sa real estate broker sa diyang hapit na gin matiwas ang transaksyon, pero wa pa binera na eh. Hapit pa matiwas ang transaksyon, na yung kunumikuhaan na ako, ay mularga ko. So, gikwinta nila ang komisyon, murang pila ba'y komisyon ng real estate broker? Gikwinta nila, gidubli pa gani ko ng komisyon, kay wala gi. Ang politiko gusto man sa magpapapil sa iyang padrino sa politika. Dako pa kayo ang komisyon nga aktual nga nakuha, pero wa pa mahuman ang transaksyon. Gusto lang sa maong broker nga makuha na ang iyang share, ang iyang komisyon silbi. So, gihatag na ang komisyon sa broker. So, pag finalize na rin negotiation, niingon man ang tag-IAS yuta nga, gamay raman day kayo. Niya may ma-appeal sa ito negotiation. Oh, so, mas dako ang presyo. Niingon politiko, ayaw na itaw ninyo po. Nidugo na ako, nakabayad ako sa komisyon. Unya usbon pag hindi niyo ang presyo, mas ma-alcance pa, Jud ko. Mauni matangas mga transaksyon. Mag-unang komisyon kaysa aktual nga implementasyon sa mga proyekto. Doon na tayo maayong balita. Welcome sa mga bag-ulan na kabalik sa atong broadcast. Doon na tayo brand new nga mga mechanical engineers din sa Subo o sa Tibok Pilipinas matod sa Professional Regulation Commission PRC. Doon na tayo 4,458 kabagong mga mechanical engineers. Sila mo inipasar sa 6,770 na nikuha sa February 2024 Mechanical Engineers Licensure Examination. Sa pikas nga bahin, gipahibaw sa PRC, doon ay 65 ka brand new nga certified plant mechanics. Nakapasar sab sila sa board exam at karon gihapon buwan na Pebrero 2024. Sa ito pa, ang passing percentage sa Mechanical Engineers Licensure Examination, 65.8%. Daghan kayo ang nakapasar sa mga mechanical engineers. Samtang sa board exam sa Certified Plant Mechanics, niabot og 60% ang nakapasar. Ang exam gipahigayon, duha tulo ka adlaw ang nilabay. Ang resulta sa examination, sa 17 ka mga examinees, withheld kay doon na sila yung mga liabilities. So, doon ay kalapasan nga nakita ng PRC nila. Sugod karong Abril 5, karong tuiga, ang rehistrasyon sa pag-issue sa Professional Identification Card o Certificate of Registration. Himuon online ang initial stages sa registration. Adto lang sa prc.gov.ph
nga sunda ang instruksyon sa initial registration. Ang magparehistro giauhag sa pagda sa mosunod ng mga dokumento kay human sa online registration kina mo muadto sa PRC physically aron nga mahingpit ang inyong registrasyon. Dada ang inyong gi-download nga o gi-fill up na nga oath form or panulumpa ng professional, notice of admission, duha ka passport size nga pictures nga color white ang background. Daghan kay application ha, di na kailangan mo adto photo studio, sa iluwas sa mga photo studio na minusa ng inyong negosyo. Daghan na kay app, litrato lang mong inyo diha sa inyong bahay. Unya siguro lang nga puti ang inyong background. Unya adto na mo sa Nai app nga muhimo og passport size nga picture. Ikaw ra mag-type sa imong kompleto nga ngan. Mura gyud og tinuod nga passport picture gikan sa studio. Magdasa mo og duha ka set sa documentary stamps og usa ka short brown envelope. Ang successful examinees personal nga magparehistro aron pagpirma sa roster of registered professionals dito sa PRC. Ang date o ang venue sa oath-taking ceremony sa bag-ong mga mechanical engineers ipahibaw ra sa PRC sa musunod nga mga adlaw. Ug atong pahalipayan, dunay top-notcher nga taga Visayas, taga Central Visayas, way taga Subo nga top-notcher. Number 3 ang taga-amo sa Bohol, Pasaylua, way dapig-dapig. Bulanon mo ay number 3 sa Mechanical Engineers Licensure Examination, si Lionel Dave Penton Socorin, graduado sa Bohol Island State University, BISU, sa Tagbilaran City Campus. Ang iyang rating, 92.1. Ang laing maing balita, doon ay duha ka eskwelahan sa Subo, why top notcher, pero na-appeal sa top performing schools sa Tibuok Pilipinas. Unang na-appeal ang Cebu Institute of Technology University, CITU, o ang Cebu Technological University, CTU, sa Danao City Campus. Appeal sa mga top performing schools. Appeal sa top performing schools ang BISU sa Tagbilaran na nakaproduce og number 3 nga top notcher, ang Biliran National Agricultural College, ang Biliran Province State University Naval Campus, ug ang Biliran Province State University Biliran Campus. Congratulations sa brand new nga mga mechanical engineers. Hinaot nga inyong tabangan ang pagpalambo sa industrialisasyon ining nasura. Og welcome back sa niabot na tag 162 ka mga viewers nga naka-apa sa atong part 2. Palihog i-share diha sa inyong mga timeline sa Facebook o sa mga social media accounts ninyo, o i-share sa inyong mga kaila sa Facebook Messenger ang link sa atong part 2 sa atong broadcast aron makatultul sa sila nga doon na pa isumpay pasaylua na putol ang atong broadcast kaganina tungod sa pag-pinok sa among internet signal to. May brown out nga nahiaguman din higawas ganin ang kadlawon. Pero ang internet na mura og tandugon kaayo, so hinaot makalahutay ta o makatiwas ta sa atong programa karong buntaga. Di lang ang mga Duterte mo ni balitok, hastang COMELEC pertingil gigas ang mo balitok. Ang COMELEC, pipila lang kasimana ang nilabay, supak nga dunganon ang plebisito sa Chacha o sa local o national elections unya sa sunod tuig. Nahuman ni Ingos Presidente Marcos, mas maayong dunganon, ni Ingos COMELEC, uy, maayo rin na. Okay, may dunganon ang plebisito sa Chacha sa eleksyon unya sa sunod tuig. Mato ni COMELEC Chairman George Garcia, nga kanhi election lawyer ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., maayo kaayo nga dunganon ang plebisito. Pila ka adlaw ang nilabay, ingon siya, dili maayo, makalibog sa mga botante. Karon ingon siya, holding the plebiscite at the 2025 election simultaneously would mean billions of pesos in savings for government. Makadaginot ang gobyerno, bililyon ka pesos. Kalitag balitok at taga-COMELEC. So kahibaw tagkinsay nagdiktar ang taga-COMELEC. Ayaw mo pag-expect na ang taga-COMELEC tarong sa ilang trabaho, madiktahan sa mga politiko.
kay ang pangu mismo sa COMELEC, abogado sa labing dakong politiko sa atong nasod karon. Matod ni COMELEC Chairman Garcia, kung buwagon ang plebisito sa charter chains, mugasto og 13 billion pesos. Mao na iabaruganan gahapon. Pero atong Pebrero 8, karong tuiga, 2024, sa ito pa, sa ikaduhang simana karong buwana. Si COMELEC Chairman Garcia niingon, a synchronized plebiscite to amend the 1987 Constitution cannot be done together with the May 2025 polls. Dili mahimo. Mato ni Garcia, charter change requires a separate and single plebiscite so that people can focus on whether they should allow such amendment or not. Imo si Garcia, ayaw isagol sa regular election. Aron ang mga tao makatuon yun. Ang iyan bang sagupon ang kausaban sa konstitusyon? Pero gahapon, ibalutog siya, sakto ra. Okay ra ang adunganon. Naingon sa si Garcia, dunay desisyon ang Korte Suprema nga nagdili sa pagdungan sa regular election o sa national plebiscite. Nipasabot si Garcia nga ang Korte Suprema niklaro sa paginahanglan nga ang mga botante mo focus sa pagpili og tarong nga mga leader sa regular elections o mo focus sa giusab nga mga provision sa constitution sa buwag nga nasudong plebisito. So apparently kining COMELEC magpatarong-tarong kunuhay pero mag-agad ra gihapon unsay diktar sa mga nagtungkaw sa gahong, namely ang mga nagtudlo nila diha sa ilang mga pwesto. So tabang tagbantay sa Commission on Elections kay bao tag asa sila nakapusta. Gipasidan anasab ni Senador Risa Hontiveros si Apollo Kibuloy. Kay Chris Kibuloy, makabuylo sa nag-istorya, wala man siya meter-meter. Giingnan siyang Senador Risa Hontiveros, tunga niya do. Tunga niya, Paul. Siyang gaan ni Apollo Kibuloy. Tunga niya, Kibs, sa hearing sa Senado. Ligani ka mo tunga, ipadakop ti ka. Ipapriso ti kang isuga ka. Isug-isug mga liha. Ipapriso ti ka. Kundi ka mo tunga sa investigasyon sa Senado. Unya na sa Marso 5 pohon. Sa tuwa unya na ni sunod simana. Ang investigasyon sa ang sunod nga hugna sa investigasyon sa komitiba sa Senado gipanguluhan ni Senador Risa Hontiveros sa mga pasangil sa human trafficking o sexual abuse batok ni Kibuloy o sa mga opisyal sa Kingdom of Jesus Christ KOJC kining iyang organisasyon. Si Hontiveros mo ipanguho sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Mao ini supina ni Kibuloy aron pagkumpel, pagpugos niya, pagtambong sa investigasyon. Kung diingon si Hontiveros, ipatuma nila ang supina power sa Senado sa tanang mga resource persons no matter how well connected they are. Bahalag sama sila ka-feeling haod ni Kibuloy. Supinahan sila sa Senado. Og nipahinumdom si Hontiveros ni Kibuloy na dili ikaw mo ikinahawran nga among gipatestify. Busa ayaw pagpaastig-astig diha nga way makatandog nimo. Ingon si Hontiveros sa nangagi nga mga investigasyon sa Senado, ilang gisupina ang mga cabinet members, hasta mga kongresista ug mga senador, hasta ang incumbent nga Senate President, ilang giimbestigar, hasta ang kanhi presidente, ilang giimbestigar. Ug sila tanan ni sumiter sa jurisdiction sa Senado, nituman sa mga supina nga giluwatan batok nila. Ikaw kinsa man ka? Na barangay kapitan ba ka? I mean, dili na maaw ng maayo ng istorya ha ba, pero si Phil, si tuong Kibuloy siyang kaugalingon. Ubitsido gin siya nga siya'y tag-ias universo suma sa iyang propaganda. Ubitsido gin siya nga siya'y pinili nga anak sa Ginoo. Nga maunay, gitugyanas Ginoo sa pagduma ang atong kalibutan. Ingon si Hontiveros, tinuod nga doon na siya constitutional rights. Doon na siya katungod sa pagpakahilom. Doon na siya katungod sa dili pagtubag sa mga pangutana. Ugsama sa ubang mga witnesses, ipasalig si Hontiveros, ilang tahuron kanamo ang katungod ni Kibuloy.
pero way katungod si Kibuloy pag-isnab sa Senado. Mato ni Ontiveros, hindi siya mataas pa sa presidente, sa Senado at sa batas. Isa lang ang hinihingi sa inyo, ang magpakita sa Senado. Tinatawag niyang duwag. Sumato ni Ontiveros, usara gigi pangayo ni Kibuloy, pakita sa Senado. Ang imong katungod, di ka mutubag sa among pangutana, naakaan ang katungura, pero pakita sa Senado. Di kay imong isnabo na Senado. Disrespect na sa Senado kung mapriso ka na, kung imo na buhato. Ipadayon si Ontiveros, tinatawag ni Kibuloy na duwag ang testigong nakatakip ang mukha, pero nagpasa naman ng affidavit. Habang hindi kayo sumusunod sa supina at nagpadala lang ng audio clip. Ikaw sa Ontiveros, kinsa may talawan. Katong witnesses nga nagtabon sa ilang naong pero naiperma o affidavit, ginamit ang ilang tinuod ng mga ngan? O ikaw, nga di gani pakita magpadala ng audio clip. So, gipasidanan ni Ontiveros si Kibuloy sa makadaghan ng higayon o iyang gisubli kagahapon. Nga dakpon si Kibuloy kundi siya mutunga sa sulun nga hearing sa Senado unya sa Marso 5. Tinood si Kibuloy may kayo mamasangil na talawan. Siya, unsa may iyang ihulagway sa iyang kaugalingon. Di naman gani mo pakita. Ang tinuod nga anak sa Dios nga si Ginoong Hesukristo, wa mo tabon, wa mo tago. Ni atubang siya sa iyang mga accusers. Iyang gitubag ang tanang mga pasangil batok niya. Bisag nahibaw siya nga di makiangayon ang investigasyon batok niya. Wa siya mutago, wa siya mulikay, wa siya muikyas, wa siya mulayas. Moto ang tinuod nga anak sa Dios. Kining bag-ong nagpatuo nga anak sa Dios nganong nagtago-tago man. Nganong puti man og kiting. Nganong daghan man kayo og palusot. Aron nga di siya buatubang sa investigasyon sa mga pasangil batok niya, limpyo man ka ang imong konsensya, Kibs. Ganun, mahadlok man ka nga mutuwag sa mga pasangil batok nimo. Wa man ka kay kalapasan sa prangkisa sa SMNI. Tunga og tubaga ang pangutana sa mga kongresista. Wa man ka kamanlugos kay ingon nimo ikaw magiilugan sa mga babay. Tunga og tubaga ang pangutana ni Senador Risa Ontiveros o sa ubang mga senador. At tubangan ang imo mga nangangkon nga imo mga biktima. Wa man ka nimo gamita ang SMNI pagpakatap og sayop nga propaganda. Ayo kahadlok, tubaga ang mga pangutana sa mga sakop sa House Committee on Legislative Franchises. Ug panalip di dito ang SMNI gikan sa pagkasuspenso sa inyong broadcast sugo sa National Telecommunication Commission o sa posibleng nag-ungo nga desisyon sa House pag revoke sa inyong prangkisa. Wa man ka mang hudlat anang mga sakop sa imong organisasyon nga imong gipugos pagpakilimo sa kadalanan pagpangsolicit gikutahan pa nimong minilyon ka pesos ang pila ka buwan nila nga koleksyon ya imong latigohon kun dili makakota di atubanga ang investigasyon sa Senado ug tubaga ang mga pasangil nga imo nang gipangwartahan imong gigamit sa pagpangilkil kanang imong organisasyon. So ngilngiga na na imong gingharian, wa ka magilty gikan man diay na sa pagpakilimo sa imong mga sakop. So hinaut na muabot na gyud ang tinuod nga adlaw sa panudya ining Apollo Kibuloy. For the longest time feeling howd siya og untouchable siya, nagasalamat sa proteksyon sa mga Duterte why bisan usa ka kasong kriminal nakadut niya diya sa piskalya sa siyudad sa Davao. Ang kaso apagani mabasa is piskal ni gilabay nas basurahan doon sa ilang kahadlok sa mga Duterte karon nga mga Duterte wa na sa gahom. Aton tan-aon Kibs, tinuod ba dyan ka na tag-iya sa universo? Kung imong madiktahan ang mga linog, kung imo di ay mapawong ang mga bagyo, beh, tanaw na itong imo ba ning ma isnab ang mga supina sa House o sa Senado batok nimo? Kung nihigil na mag-check attendance ta, pagawa sa Senado ang ilang class record.
pilay absences, pilay mga sesyon nga present ang mga senador. Atong pa unahon nato ang good news. 12 ka senador or 50% katunga sa mga senador, perfect attendance. Tambong sila sa tanang 54 ka mga sesyon sa Senado sugod July 24 last year hangtod sa February 21 this year. Hangtod sa niaging semana. Kay mo adjourn naman na sila bakasyon sa Semana Santa. Mao na'y good news. 50% sa mga senador, 100% ang attendance. Sukad sa Hulyo sa niaging tuig hangtod karong buwana. Ang bad news mao ang labing absinot sa mga senador, mao si Alan Peter Cayetano. Ambot, feeling ten Cayetano, ako mangi tinuod nga vice president, diba? Ako mangi tinuod di alib yung Senate President ba? Ordinaryo mga, di ako matunga. Wa siya tunga-tunga. Sa ilang sesyon sa Senado, siya ay labing daghan og absences sa mga senador. So atong ilailahon, kinsa maning 12 ka senador, ilista palihog, aron ato ni silang pasalamatan, ato silang pahalipayan o ato silang pasidunggan sa ato mga boto sa maabot ng mga eleksyon, mauni ang 12 ka mga senador na present sa tanang sesyon. Bahala kung sa ilang gihimo ato sa sesyon, basta present sila sa tanang sesyon. Number 1, Senate President Mig Subiri. Number 2, Senate President pro tempore Loren Legarda. Number 3, Senate Majority Leader Joel Villanueva. Number 4, Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Number 5, Senador Bato de la Rosa. Number 6, Senador Chingoy Estrada. Number 7, Senador Sherwin Gatchalian. Number 8, Senador Bongo. Number 9, Senador Robin Padilla. Number 10, Senador Bong Revilla. Number 11, Senador Rafi Tulfo. Og number 12, Senador Cynthia Villar. Motong 12 ka senador na perfect ang attendance. Atong klaro na attendance re perfect. Kung sa ilang performance, atol sa ilang attendance, wa ta kahibaw. Ang ako ra masulti niyo, murag si Senador Risa Hontiveros ra, may arang-arang o performance ining 12 ka mga perfect o attendance ng mga senador. Karon, aniya mga senador o ang ilang absences. So, kinsay labing absinot, Senador Alan Peter Cayetano, 14 ang iyang absent. Out of kapin 50 ka session days, 14 wa tungaha ni Cayetano. Upat ang iyang excuse nga official missions. Ikaduhang labing absinot si Senador Nancy Binay, 6 absences to 2 ka official missions. Number 3, Senador Sunny Angara, 5 ang absences. Number 4, Senador Chis Escudero, 5 ang absences, 2 ang official missions. Number 5, Senador Grace Poe, 3 ang absences. Number 6, Senador Aimee Marcos, 2 ang absences. Number 7, Senador Pia Cayetano, 1 ang absence. Ug 4, no, correction, 6 ang official missions. Dayon, Senador Francis Tolentino, 1 ang absence, 6 ka official missions. Ngayon, importante ganyan attendance sa mga senador. Dagko kayo silang sweldo. Plus, gamay ra kayo ng ilang session days. Ang ilang session days is only 3 days a week. Tulo ra ka adlaw sa usa ka semana ang ilang session. Sa ito pa, 4 ka semana, 4 ka adlaw sa semana, bakasyon sila. Maura lagi ni trabaho nga mas taas ang bakasyon kaysa aktual nga trabaho. Ang ilang tinuod, ang ilang extended nga vacation, parting dugaya tag pila ka buwan ang ilang bakasyon. Tiyaw mo na, mabakasyon sila karong wapay Semana Santa, mabalik sila Mayo pa. O yan, mabakasyon na sa inig Hunyo, balik sa Hulyo pa. Parting na ganang bakasyon ini mga senador o mga kulisista. So, wag yung rason ma-absent sila bisang kausa. Ang ilang session days, Lunes, Martes, Merkulis, maura na. Ang ilang session days. Mga special session na maabot ang weekend, usahay ka ng dinalian nila ang mga session. But mostly, tulo ra kaadlaw sa usa ka semana ang ilang session. Sa ito, bakasyon sila Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Upat kaadlaw ilang bakasyon kada semana. Mo-absent pag yun. So, dili excusable. Inexcusable, in fact, ang absences sa mga senador. Ang musunod nga mga senador wa makarehistro og perfect attendance
tungod sa ilang local o foreign missions. Senador JV Ejercito, duha ka-official missions. Senador Lito Lapid, tulo ka-official missions. Unsa man ilang mga official missions? Senate Minority Leader Coco Pimentel, tulo ka-official missions. Senador Mark Villar, duha ka-official missions. Vice Presidente, mauna ni, nalahap na akong basa. Dili pasakop sa Senado si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Way katinuuran nga budagan siya senador arong kuhaon niya Senate Presidency. Kaya Senate Presidency is a demotion sa iyang ranggo karon pagka number 2 sa line of succession sa pagka Vice Presidente. Ang gidungog nga budagan pagka senador si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Aron nga si Sara Vice Presidente, kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang Senate President. Yeah. Si Pulong Duterte mudag mo mga bisyon sa mag-speaker, palagputo ni Las Romualdez, wana, ilan na tanan. Kung itahon ni Las Marcos, wana, sila na tulo magpili kasi mupuli sa pagduma sa Republika. So timan eh, kining atong mga senador ng mga absinot o sige lang official missions. Kaya ka ng official missions lain ang ngan sa bagdoy-bagdoy. Nganong gitangtang man ang mensahe ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa iyang pagpasidungog sa mga bayani sa EDSA? Na-questionable na daan ang pagtangtang sa iyang mensahe, mas questionable pa gyud ang iyang katinawan. Nganong gitangtang ang iyang mensahe? Matun ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio, iyang gitangtang ang iyang mensahe sa 38th anniversary sa EDSA People Power Revolution gikan sa iyang social media accounts kay wa siya mensahe. In other words, katong mensahe nga gi-post sa iyang social media accounts, buot-buot na to sa iyang staff. Wa kuno siya muhimo bag-ong mensahe sa EDSA. Kun mauna nga gibuot-buotan ra kag himong mensahe sa EDSA, nganli kinsa man ang imong staff ni sabotahe nimo? Kinsa man ang imong staff nga nagbuot-buot? Unsa may silot imong gipahamtang niya? Kaseryoso ana. Buot-buotan ka niya og himong mensahe sa importante kayong okasyon sama sa EDSA People Power Revolution, nya dili dito gikan nimo. Kutubra ka nga mayon, gidelete na ko kay dito akong mensahe, nya wa ka mo di ka transparent kinsa sa imong staff ani sabotahe nimo, wa kay gisilutan, di mo tuo mga tao. Natuo sa mga tao, katong imong sa EDSA, sungog doon imong mga Marcos. Yan, nidugo tayo mga Marcos. Acknowledge sa mga Marcos sa imong pressure, tangtang na nimo. Kaya di mo naman itanawan ang imong mensahe nga nisukuhi sa imong original nga broganan mahitungod sa EDSA. Kaya ang mensahe, pagpasidungog sa mga bayan sa EDSA, dako kaayong sukuhi sa iyong original nga broganan itong 2017. Mayor pa siya sa Davao, presidente pa iyang amahan itong higayuna, iyang gibugal-bugalan ng EDSA People Power Revolution. Mauniya sulti sa EDSA atong 2017. I find it hard to understand why this bloodless revolution has become the standard definition of freedom for our country, and this standard is forced down our throats by a certain group of individuals who think they are better than everyone else. Mauniya yung baruganan sa EDSA in 2017. Immature. Taka lang. Pero iyang gisustinihan, siya maupan ay akong baruganan hangtod karon. Nawa no siya kasabot, nganong ang EDSA mo ay nahimong sumbanan sa katarum. O nganong ipamugos ni sa tanang katawhan. Education Secretary niya, mo iyang baruganan sa EDSA. Kung saon kanya pagtudlo ang EDSA ngadto sa mga bata. Ang EDSA, duwa-duwa na to. Ng EDSA traffic jam rato, kung sa mong itong EDSA camping rato, kung sa mong itong EDSA picnic rato, lahi kayo ang iyang baruganan atong 2017 sa iyang baruganan atong Domingo. Atul sa anibersaryo sa EDSA, mao niyang mensahe atong Domingo,
iyang giauhag ang mga Pilipino to continue upholding the EDSA spirit and to stand up for what is right. On this day, matod ni iyang mensahe nga iyang gidili, we commemorate the brave souls who stand united on the streets of EDSA fighting for democracy and freedom. Nipuno pagin siya, as we celebrate this momentous occasion, let us remember the lessons of EDSA, the power of unity, the strength of the Filipino spirit, and the importance of standing up for what is right. Akong basa, mao gini iyang mensahe, iya gini ang mensahe. Otherwise, di gini, kinsa may mga has, intog butang ani kung dili pa ni iyang mensahe. Pagkabasa inis Malacanang, gipahinomduman siya, VP Sara. Na kay Statement 2017, oh, gusto ka among i-point out ang kalainan sa imong mga baruganan sa EDSA? Gusto ka mauwawan? Gusto ka masuko na sa presidente sa inyong pamilya? Gusto ka pasudlo na itong ICC? Gusto ka pa, ipahibaw na ito na arrest warrant? Gilawatan ng ICC? Namo to karakara siya o tangtang sa mensahe. So, muna akong basa. Ang mga Duterte nagpa-upoy-upoy na. Nahinayak mo siya kuha, hatag sa mensahe. Iyan na lang gidilit ang mensahe may tungkol sa EDSA. Pero ang mga Duterte, makabinta ni gamay mo, pikanis mga Marcos. Pero karon naamantan ng pabor sa mga Marcos, labi na ang pagpasuod sa ICC o ang pagpatuman sa arrest warrant sa ICC, upoy-upoy ang mga Duterte. Aron dili mabalhin ang ilang address gikan sa Davao City ngadto sa The Hague. Niabot ng adlaw sa panudya ni PAU Chief Perseda Acosta ug hinaw sinugdanan lang ni sa pagpahiamgo niya nga dili siya mahimong feeling howd sa tanang higayon. Nga doon na pa'y mas howd niya. Kung nga din niya mahasi ang tanang mga institusyon, tungod lang siyang posisyon, tungod lang siya kasuod sa mga politiko. Kinis Presidente Acosta, feeling howd na ni panahon pa ni kanil Presidente Rodrigo Duterte. Huwagin siya matandog. Sa kadaghan niya mga bulilyaso, huwagin siya matandog. Sumaon siya nahitabos mga kaso ngayong ipasaka. Kadaghan ko na kayong mga bata na matay sa dingbak siya. Tanang kaso ngayong gipasaka, gibasura sa korte, kay wa mapamatud-i nga dingbak siya mao'y rason. Hinunuan na pamatud-an, doon ay laing rason. Doon ay laing sakit ang mga bata. Dili dingbak siya, mao'y nakapatay nila. Pero tungod atong iyang panghadlok sa dingbak siya, natanaw karon di na mapabakuna stipdas ang mga bata. Daghan kayo nga matay stipdas. Daghan na kayong mga sakit o polio. Tungod sa ka-irresponsable aning Perseda Acosta. So, inisyal pa ning panudya ang iyang nahiaguman, kortesiya sa Korte Suprema. Gisugo sa Korte Suprema si PAU Chief Perseda Rueda Acosta pagbayad og multa nga 180,000 pesos sa indirect contempt tungod sa iyang pagpakauaw sa Korte Suprema online. Gigamit niya iyang Facebook account aron pagpakauaw sa Korte Suprema. Dako-dako ni multa ha, 180,000 pesos. Mas dako pas multa sa PBA. Sa mga kalapasas, mga players sa PBA. Ang online tirades ni Acosta batok sa Korte Suprema mao'y gihimong sukaranan sa Supreme Court ini maong multa batok ni Acosta. Unanimous sa unbank session sa Korte Suprema sa tupat tanang mahistrado sa Korte Suprema ni pabor nga ang mga pamahayag o mga pasumbingay ni Acosta sa iyang Facebook page attributed ill intent and malice to the court. Matod sa Korte Suprema, Acosta attempted to sway public opinion to pressure the court to adopt her position by launching a public campaign against the new conflict of interest rule for the PAU that was directed to public attorneys, PAU staff and clients, as well as publicizing the content of the PAU's letters to Chief Justice Alexander Gizmundo, where she requested for the rules removal. So, wala siya ganahi ni bagong lagda sa Korte Suprema sa conflict of interest na makaapiktar sa mga abogado sa PAU.
Isuwat siya sa Korte Suprema, wa man siya tuuhi sa Supreme Court. Iyang gipublikar ang iyang suwat. Ug iyang gitirahan ang Supreme Court sa iyang Facebook page. Amaton sa Korte Suprema, multa ka. Gimultahan si Acosta og 30,000 pesos sa indirect contempt of court og 150,000 pesos for grossly undignified conduct prejudicial to the administration of justice. Og ang iyang multa nga 180,000 pesos dunay pakapin nga stern warning na kung iyang usbon kining sama nga kalapasan would be dealt with more severely. So mas bugat pas multa ang sulod nga silot ipahamtang batok niya. Matod sa Korte Suprema, si Acosta nakalapas sa Section 2 o Section 14 sa Canon 2 sa CPRA, kinibagong lagda sa mga abogado o mga abogada, which require lawyers to respect courts, submit grievances against court officers only through the proper remedy and before the proper authorities, and refrain from making unfounded statements insinuating improper motive. So hinaut, mao ni sinugdanan sa panudya ining PAU Chief Persida Acosta. Kadaghan sa mga na biktima siyang ka-feeling how. Bismay mo siyang ahente sa justice system, iya naman hinunggi unay ang sistema sa justisya, iya man hinunggi pakauwawan ang Korte Suprema. So mao na lang niyang atong daganan. Kini mga feeling howd makatunob sa kalyo sa mas howd pa nila. Ya sila imbadlungon, gipataktak sa Malacañang ang Assistant Solicitor General. Human siya na pamatud-i nga sad-an sa sexual harassment sa duha ka mga legal interns. Kining maong Assistant Solicitor General lalaki, ang duha ka legal interns nga nangangkon nga iyang gibiktima pulo sa mga laki. Ang Office of the President ni taktak sa Assistant Solicitor General nga si Derek Puertoliano. Human siya na pamatuning administratively liable sa sexual harassment sa unwanted touching of private body parts. Sexual harassment through unwanted touching or brushing against a victim's body. Sexual harassment through surreptitiously looking at a person's private part and other analogous cases. So mao na ang iyang atraso. Iyang gibinastusan kining lalaki nga mga interns. Ang reklamo sa mga biktima nagbutyan nga dinhi ni sa siyudad sa Subo na hitabo kini mo Manila based ni sila kay assistant ang sulgento aman sa Manila nagbase pero nanganhi sila sa Subo ug dinhi kuno na hitabo ang krimen. Nanganhi kuno sila sa Subo kini si Puertoliano ug duha ka mga interns tungod sa hearing sa kaso at tuntuig 2022. Ningon ko na si Puertoliano, mag-ipon tagwarto. Siya may boss. Wa ka supak ang duha ka interns. Nag-ipon sila usalang kakwarto sa hotel din sa Cebu City. Kay, adto ko na sila usalang kunong kakwarto kay ila pang sabutan ang ilang accommodations. Kay, but siya yung girason nga nung usar gid ka hotel ang ilang gipuyan lain di entuyo. Sa dihang natug na kuno ang usa sa mga biktima, si Puertoliano ni hikap sa iyang paa sa biktima. So ningon na biktima ni liso siya sa iyang higda og dipalayo. Wa niya gi-encourage si Puertoliano. Pagkabuntag na, so nakatugin sila tulo, pagkabuntag na si Puertoliano ni sud kuno sa bathroom samtang ang laing biktima nag-shower pa. So, of course nag-shower ang biktima, wa na isapot. Human kuno na humagkaligo sa biktima si Puertoliano ni sud na sab kuno sa bathroom nang limugmog dito sa lababo, niya gihikap kuno ang luyo nga bahin.
sa hubo nga lawas sa biktima. Gawas ko na ini mo ang mga insidente sa hotel, doon na sir ko na'y uban pa mga sexual harassment sa ilang opisina sa Solicitor General sa siyudad sa Makati, dito sa Metro Manila. Ilang gipasangilan si Portillano na magsigi ko na ugdaig sa ilang fisik, sa ilang kamaskulado, sa ilang lawas. Niya magsigi ko na og tanaw sa ilang crotch area. Lato na binisayon. Lain ang tutukan ni Portillano. Sugi, pasakaan siyang kasong administratiba. Mauni ang tubag ni Portillano. Pulusin sila mga abogado, ha? Ang tubag ni Portillano mauni. May tungod atong insidente sa hotel din sa Cebu City. Matod ni Portillano, nagdali mangod sila. Unya, sugo na kunos lawas. So nisood kunos siya sa bathroom. Pero so pa siya musood ni tuktok kunos siya. Wa mong kunin ni tubag. So ito nisood na lang siya. Yan ingon si Portillano, kung sakto na sulti biktima nga nag-shower pa siya, kung saan ako paghikap sa iyang private part na nag-shower pa man siya. Pero ang biktima na ingon, gihikap iyang private part, humana siya ag-shower. So maybe digawas na siya sa shower room, punto na hikapan ang luyong abahin sa iyang hubo nga lawas. Unya, nidepensa sa si Portillano ining iyang mga komentaryo, mas siya daig sa maskulado kayong lawas sa iyang mga intern. Ingon si Portillano, I only wanted to connect. Gusto lang ko na siya magkasuod sila at tumawang intern. Muna nga, compliment ko na to ang iyang komentaryo sa kadako sa braso, sa kadako sa muscle, sa intern. Unyan, ingon si Portillano, di na tinuod nga nasigong tutok siyang crotch. Di na tinuod nasigong tutok siyang pribado nga bahin sa lawas. Anang mong intern. So ang hukom sa Office of the President na may nag-imbestigar ini, sad-an si Portillano. Wa sila mutuo sa iyang depensa. Tak-tak siya gikan sa serbisyo. Sana all. Nganong mga assistant na may mga tak-tak? Nganong ang labing dago ng mga opisyal? Kanunay mga makalusot sa mas seryoso pagani ng mga pasangil, mas grabe pa nga mga krimen na ilang nahimo. Doon ay di maayong nabantayan ang Philippine Navy sa West Philippine Sea ni saka ang interference sa electronic communications sa ilang mga barko diya sa West Philippine Sea. Matod sa Philippine Navy, there was an increase in cyber interference, electronic interference, and jammings sa ilang mga signal, sa ilang mga komunikasyon sa mga barko. Diin na nagikan. Way gingan lang ang Philippine Navy, pero kinsa may interesado diya sa West Philippine Sea? Kinsa may sigipanghasi sa mga barko sa Pilipinas diya sa West Philippine Sea? Gawa sa mga communications equipment sa mga barko, apektado sa ini mga jamming ang land-based communication equipment. Sugamhana ni ang mga electronic interference. Kaya hasta ang ilang mga telepono, hasta ilang mga radyo, diris yuta na apektuhan. O kinikunong mao mga interference kasagaran mahitabo atol sa rotation o resupply missions diya sa West Philippine Sea. Atul sa pagpanghatod ng mga pagkaon, tambal, tubig sa mga sundao nga naa diya sa Ayungin Shoal o sa mga features sa West Philippine Sea. Aron tayo magkalisod-lisod ang koordinasyon sa mga barko. Gilawatan sa Philippine Navy, kining maong pamahayag, human ni report ang Philippine Coast Guard nga ang China mahimong mo-jam sa ilang signal sa West Philippine Sea aron kalikayan ang Philippine Coast Guard sa pagmatuod na di tinuod ilang gipalaya sa mga barko sa Pilipinas diha sa Scarborough Shoal. Matod sa Philippine Coast Guard, these are more on the communications on land. Cell phones. So hasta mga cell phone gijam. Iga sa China, kung tinuod ni ang pasangil o pagdudang ang China mo'y responsable ini. Pero ni pasalig ang Philippine Navy, wa ni epekto sa aktual nga operasyon.
kana rang mga communications equipment na dali ra nga i-jump. Pero ang wa man specify sa Philippine Navy unsa nga communications equipment nila ang gi-jump o na-appeal sa electronic interference, pero seryoso ni nga ang China gihimo na ang tanan diya sa West Philippine Sea. Gawa sa pagbombardiyo na itong water cannons, gitiunan tag military grade nga laser, nigamit na sila at itong sound na makabungol, makabungog sa itong mga personnel. Karon nigamit na sa electronic interference. Nigamit na sa mga jammers. Saan nila tuyo? Sabotahion ganila ang operasyon sa itong mga barko. Aron nga dili magka sinabtanay diha sa operasyon. Kung sa may itong mahimo, batok ining jamming na gihimo na sa China sa mga signals sa atong mga barko. Why limit ang pagpanghasi sa China diha sa West Philippine Sea? Hinaut di mulunga ang atong gobyerno sa pagsukul sa China sa labing malinawon ng mga paagi. Ug arin nata sa atong sana all segment. Usa ka medical school na kadawat og dako kaayong donasyon. Imbis gastuhon ang donasyon sa lain nga katuyuan, nakadesider sila papason ang tanang matrikula. Libre ang tuition sa tanan nila nga mga estudyante. Mao nay good news. Ang bad news dili ni dinhi sa Pilipinas. Kini mga medical school to ang base sa New York sa Estados Unidos. Nakadawat ang medical school og transformational gift nga balor usa ka bilyon ka dolyar. Daku ang donasyon na. Kung i-convert na ito base sa foreign exchange, sa exchange rate gahapon, pagsira sa trading, 56 billion pesos ni. Krabihan, 56 billion pesos ang donasyon. Ang donor, usa ka adunahan kay nila nga benefactor. So dili unknown, nagpailagi ang donor nila. O kining donor, dili ni first time na nitabang sa eskulahan, sa una pa ni, sa ila pang katigwangan, tigtabang na gid ni mong benefactor sa eskwelahan. Ang beneficiary, mong Albert Einstein College of Medicine, diha sa New York. Ang charitable donation, usa sa labing dako, sukad masukad, na narawat sa usa ka educational institution sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran sa kalibutan. Ang mahitabo ini, mapapas ang matrikula sa tanang estudyante. Ang usa ka estudyante ining maong medical school mogasto og hangtod $60,000 a year. Sa ato pa ang malibre nga matrikula kada tuig sa estudyante $3,365,760. 3 million kapin, 3 milyones kapin ang libreng matrikula kada tuig ining maong medical school. Ang eskwelahan o ang iyang affiliated hospital, ang Montefiore Medical Center na himutang sa Bronx o sana sa labing kabus nga lugar sa New York, nga grabe kaayo ang health condition sa mga molupyo. Nagkinahanglan yun sila o mga doktor sa Bronx. Diyang gipahibaw ang donasyon, sus na niyagit ang mga estudyante, nagambak-ambak sa kalipay na bakpak pag-ayo. Ang Albert Einstein College of Medicine ipahibaw nga ang donasyon ilang nadawat gikan ni Ruth Gottesman, Doctor of Education og Chair sa Einstein Board of Trustees og sa Montefiore Health System Board. Ilaras ang trustee sa eskwelahan, nahibaw unsay panginahanglan sa eskwelahan, nahibaw unsay panginahanglan sa ilang ospital, mihatag ining usa ka bilyon ka US dollars nga donasyon. Matod sa medical school, this historic gift, the largest made to any medical school in the US, will ensure that no student at Einstein will have to pay tuition again. Kagilingiga ini mo ang donasyon.
So ang tanang fourth year students i-reimburse sa ilang semester fees gikan sa Agosto ug sugod sa Agosto, ang tanang umaabot ng mga estudyante makadawat na og libre nga tuition. Si Gottisman kining donor, 93 years old, kanhi clinical professor sa pediatrics sa eskwelahan. Kanindot, no? Benefactor niya ng tudlo pagin sa eskwelahan. Asawa siya ni David Gottisman, kanhi Wall Street financier. Ang magtiayon, sige na ginughatag sa eskwelahan sa buhi pa ang bana. Karon gipadayon siyang asawa. So hinaut, ang ato mga bilyonaryo din sa Pilipinas, dili muhunong sa pagtabang. Nitabang naman sila, dili muhunong sa pagtabang sa labing tabanganan sa atong katawan. Apil na ang atong kabus ng mga estudyante. Samtang na problema ang Pilipinas sa ubang kanasuran sa kadaghan sa itong populasyon, opposite ang problema sa Japan. Naguol kayo ang Japan sa pagpahibaw na nagpadayon ang pagtidlom sa ilang populasyon sa ikawaw nga sunod-sunod nga tuig pagtapos sa 2023. Sa ito pa, mas daghan na nangamatay kaysa mga bata nga nangataw sa Japan for the eighth straight year. Mauna ni ang nahitabo sa Japan. Ang gidaghanon sa mga bata sa Japan nga ni tidlom nga to sa 5.1%. Dako kayo ang tidlom sa ilang gidaghanon sa ilang mga bata. Samtang gidaghanon sa ilang mga kasal o kaminyuon ni tidlom sa 5.9%. So, daghan ang mga Hapones, mga dagang guwang o mga ulitaong guwang, wa na magminyo. Muni labing unang higayon sa niaging 90 katuig nga ang mga nagminyo wa nang kaabot og 500,000. Wa nang kaabot tunga sa milyon na nagminyo. Timaan kini nga way plano kining maong mga batan-on nga magminyo o mga anak. So nabalaka ang Japan musamot pagipagtidlom ang ilang populasyon. Kay diya sa Japan gamay ra kaayo maihaprastudlo ang mga bata nga mga tao out of wedlock. Kay gib dili ganahan ang mga Hapones sana. Kamhanan kay ng tradisyon sa Japan. Muna mga bata no dili mga anak kundi sila maminyo. Yao man sila magminyo, so di gyud ni mga anak. So ningon ang gobyerno sa Japan tungod ining alarming na sitwasyon na nitidlom ng ilang populasyon, mohimo sila og unprecedented steps, mga lakang asukad masukad wa pa nila mahimo aron pag badlong sa declining birth rate. Aron madasig na sab ang mga Hapones sa pagpakasal, sa pagsugod og pamilya, pagpanganak, pagpasanay sa ilang populasyon. Apil sa nahuna-hunaan sa gobyerno sa Japan mao ang pag-expand sa child care. So mga daycare centers, libriho nila, mga daycare centers, daghang mga benepisyo, aron ang mga girikanan dili mahadlok ng mga anak, makapadayon gyapon sa ilang trabaho, dunay mga institusyon sa gobyerno atiman sa ilang mga bata. Laing giplano sa Japan ang pagpromote og aumento sa suhulan para sa batan-on nga mga trabahante. Naglaom ang Japan nga kung aumentuhan ang suhulan sa batan-on nga mga trabahante, madasig silang minyo, madasig silang panganak, usulbong pagbalik ang ilang populasyon. Kiklaro sa Japan ang musunod nga unom katuig. Sa ito pasugod karon hantod 2030 mao'y critical nga panahon pag-arrest ining declining population. Money last chance sa Japan pag-reverse sa trend. Di gani gihapon musaka ang populasyon sa Japan between now and 2030, matod sa Japan, goodbye bunot. Mapordoy na gyud ang ilang ekonomiya. Tingali pipila nato moingon, may unsay problema sa Japan? Di pa sila na gamay na lang silang populasyon, gamay na lang silang pakanon? Ang problema mao ni ang aging population, di na nakatrabaho tungod sa ilang pangidaron. Magdawat na lang na og pensyon. Kanang ilang pensyon is financed largely
by the workers, sa mga trabahante. So, ang mga batanong trabahante, nagbayad ta sa atong SSS, nagbayad ta sa atong GSIS, ang nakapahimus, ang labing dakong beneficiary ana, mao ang mga pensioners, mao ang mga retirees, ang mga retired, ng mga government o employees o mga private company employees. Ang nagfinansa na ang SSS o ang GSIS, active members. Self-sustaining na. Ang GSIS, wala mo na mga kwarta gikas gobyerno. Wala mo, kaya nanihata kwarta gobyerno. Ang SSS, nakasustain. Mabito nang wala ihatag tong gisaa ni Duterte nga uminto sa pensyon kay mapurdoy ang social security system ato. Na, imagina, kung gamay na lang ang batanon ng mga trabahante, kinsa may mabayad sa pensyon sa mga retirado, mao na'y problema sa Japan. Dili man na maabaga sa gobyerno. Kaya kung wala'y batanon ng mga trabahante, ang gobyerno, mao na'y mabayad sa pensyon, mao na'y mapa-ospital, mao na'y matambal sa ilang mga retirees. Wala na sila itukodugdan, wala na sila pasiog daw gubang mga proyekto. Mahurot na lang sa healthcare sa mga retirees. So, gawas ba ang imbalance sa population? Makaguba gin sa ekonomiya. Inig-retire, inig mga tiwang, kinsa na yung pulig trabaho. Gamay naman lang kayo mga batanon. Muna yung Japan, kaniya ito, istrikto kayo ng Japan, di na sila magpasood ang mga trabahante. Nationalistic kayo ng Japan. Ang ilang trabaho para lang sa mga Japones, para lang sa ilang mga citizens. At tungkol sa kagamay na lang sa ilang batanon ng mga trabahante, gi-welcome na nila ang mga Pilipino o mga langyaw. Gamay naman kay ilang ma-recruit, kay ilang patunonan ng ilang pinulungan, nalisod kayong katunan. At karon ilan ang relax. Bahalag di na kay ka-fluent, basta at least makasabot lang ka sa mga basic ng mga Nihongo terms and terminologies. So, muna gihimo sa Japan. Kung makapahinom-num nato, di gini maayo atong itamper ang nature. Di gini maayo atong hilabtan ang kinaiyahan. Nga, ang iyang hatagan gini gagawasan ang mga magtiayon pag-desider, manganak ba sila o dili. Ang kaagresibo sa population control sa Japan, sama sa China, o sa abang kanasuran, sa Europa, karon niresulta na. Ang ilang katawahan di naganahan ng mga anak. Ang China karon sige na, hatag o incentive sa mga batanon ng mga magdiayon o mga anak na. Pero uwahin ang tanan. Na-decline na ang ilang populasyon. So, di gyud maayo manghilabota sa kinaiyahan. Di gyud maayo ang artificial pinuksanay ng mga paagi sa pagkontrolar sa atong populasyon. Nabalaka ang Japan sa social o economic impact. Inikahurot na sa ilang mga batanon o mahurot na ang ilang public finances pagbayad sa ilang mga retirees. Niangkon si Primero Ministro Fumio Kishida na kining titidlong nga populasyon sa Japan is the gravest crisis our country faces. Mo ni labing seryoso nga krisis sa Japan karon. Gipangagpas nga populasyon sa Japan butidlom og 30% ngadto na lang sa 87 million by 2070. Upat sa kada dapo ka mga Hapones karon nagpangidaron na og 65 pataas. Grabe no? Sa aging population sa Japan. Og ni ana ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association NBA, ang Toronto Raptors ni daog batok sa Indiana Pacers 130-122. Si RJ Barrett may nangu sa kadaugan sa Raptors with 24 points. Si Benedict Mathurin may nangu sa napildi na Pacers with 34 points. Si Pascal Siakam nakahimog 27 points pero napildi gihapon ang Pacers. Samtang New York Knicks ni daog batok sa Detroit Pistons 113-111, pati sikita sa kadaugan sa Knicks o kontrobersyal. Si Jalen Brunson, mao'y nangu sa kadaugan sa Knicks with
double-double, 35 points og 12 assists. Si Cade Cunningham mo nangusa na pildi nga Pistons with 32 points. Pero perting sukua sa coaching staff sa Detroit Pistons kay ang referee sa duwa ni Angkon na sipiat sila. Na pagwa nila matawag ang foul sa magduduwa sa next nga si Dante DiVincenzo, 8.5 seconds ang nahibilin sa duwa. Posibleng mausab unta ang resulta sa duwa kung natarong pa ang officiating. Samtang Brooklyn Nets nidaog batok sa Memphis Grizzlies, 111-86. Og Miami Heat, bisagwa si Jimmy Butler, nidaog batok sa Sacramento Kings, 121-110. Si Bam Adebayo mo'y top scorer para sa Heat. Uban ang iyan double-double, 28 points og 10 rebounds. Samtang si Jaime Jaquez Jr. sa Miami Heat nitampo og 26 points. Sa pikas nga bahin na napildi nga Kings, gipanguluhan sa ilang batanong superstar nga si De'Aaron Fox nga dunay 27 points og ang ilang sentro nga si Domantas Sabonis nakahimo na sab og triple-double, 14 points, 14 rebounds og 10 assists. Og niya schedule sa mga duwa sa NBA karong buntag sa itong oras sa Pilipinas, alas 8 karong buntag ang Dallas Mavericks manung sa Cleveland Cavaliers sa Ohio. Alas 8 karong buntag Brooklyn Nets mobiya sa New York manung sa Florida adto sila home court sa Orlando Magic. Alas 8 karong buntag ang Golden State Warriors mobiya sab sa California adto sa Washington DC kay makigsangka sila sa Wizards. Alas 8:30 karong buntag ang Utah Jazz mupatighog nga to sa Georgia aron makigsangka sa Atlanta Hawks. Alas 8:30 karong buntag ang Philadelphia 76ers at dumagtikaw-tikaw sa Massachusetts kay ilang pakigsangkaan ang Boston Celtics. Alas 8:30 karong buntag ang New Orleans Pelicans at manuktok sa Madison Square Garden ang gitawag ng Mecca sa National Basketball Association, makigsangka sila sa New York Knicks. Alas 9 karong buntag San Antonio Spurs mobiya sa Texas adto sa tugnaw kaayong state sa Minnesota kay makigsangka sila sa Timberwolves. Alas 9 karong buntag ang Detroit Pistons manung sa Chicago Bulls. Alas 9 karong buntag Charlotte Hornets manung sa Milwaukee Bucks. Alas 11 karong buntag ang Houston Rockets mobiya sa Texas moadto sa Oklahoma City para sa ilang sangka sa Thunder. Alas 11 karong buntag ang Miami Heat mobiya sa Florida aron makigsangka sa Portland Trail Blazers. Daghang salamat sa tibo nga pag-apil o pag-suporta o pagsalig sa atong mga programa. Ano yan ang atong viewers' views? Si Agapito Uraka, tuwa sa Sambuanga ng Utana, kanusa nato pwede makiha ang National Museum of the Philippines para mabalik na ang mga panels ngadto sa among sibahan sa Bulhoon. Magpaabot ah, nihulga na ukiha ang Cebu Provincial Government. I think doon na mga pagtuon karon nga gihimo, pero sa samang higayon gihatagan pa og higayon ang mga ang sabot-sabot. Pero murag wa mag-apura ang National Museum of the Philippines sa pag-uli sa pulpit panel sa Bulhoon. Si Yolohio Tumanda niingon sa panahon ni Noynoy, wa tay chacha pero maayo ang dagan sa ekonomiya. Karon na hinuon panahon ni Marcos, ipamugos nila ang chacha. Dili kaha ang atong mga kongresista maoy dako og problema. Dili ang atong 1987 constitution. Si Ernesto Diguia niingon, Liamas is absolutely correct. Nasakyan sa mga Duterte ang tanang isyo sa oposisyon, madilawan man o mga pink lawan man. Si Rey Opulentissima sa siyudad sa Lapu-Lapu og sa Binalio niingon, gikalimta na lang ni Baste Duterte ang gisaad siyang amahan nga sulbaron ang drugs, corruption o contractualization in 3 to 6 months. Samot na ang iyang pag-jet ski. Sayo kay siyang na amnesia. Mauna ni ang iyang reaksyon sa pagsaway ni Duterte sa kapakyas ni Marcos pagtuman siyang saad sa 20 pesos na kilo sa bugas sumay. Si Beckham Cachero, tuwa sa Canada, niingon, sa pagmaniubra ni Duterte, masirado ang ABS-CBN, pila ka kamilyon ang nawa sa tax collection. Paila jud nga ang giunahuna sa mga Duterte o sa ilang mga tao ang ila ra gyung kaayuhan. Samtang ang nagtungkaw mga tag-as puestos gobyerno, maupa ang mga Duterte o mga Marcos, di jud ta ka ginhawa og law.
di takaginawa og luag. Si Nemsa Seda tuwa sa Singapore niingon, niadto ko sa Department of Migrant Workers sa Philippine Embassy sa Singapore pag-update sa akong record, same sa posisyon o gubang information, sama sa akong posisyon o gubang kasayuran. Paspas ilang pag-facilitate pero frustrated ko kay pag-update lang nibayad ko og 17 Singaporean dollars. Di jud di makalihok ang gobyerno kunway bayad. Si Home Media niingon, Robin Padaplin, maayo kaayon ni magpakaroon ingnon nga patriotic siya. Magsulob na siya og salakot sa suna ni Duterte sa una. Magpost pagin na siya siyang Facebook og murag altar sa KKK with matching comment nga mabuhay ang lahing kayo manggi. Kayo manggi man gaha. Unya i-defend niya ang vanity sa iyang asawa nga nagpaputi. Abi banatog mabuhay ang kayo manggi. Nganong i-defend man niya ang iyang asawa nga wa na ganahi siyang kulor o gustong wad-on ang iyang pagka kayo manggi. Viewers Views Part 2. Si Jonathan Rebecca niingon, akong nasabtan maunga nagpabukid ang mga NPA tungod pagtabang sa masa. Pero nganong doon naman sila armas? Unya, mangayo pa gid sila og revolutionary tax. Now, you miss the point. Ang NPA, ang CPP, o ang NDF nangangkon ng gobyerno sila. Sila ang gobyerno sa katawhan. O isip gobyerno sa katawhan, doon na sila armado kusog, ang New People's Army. O mangulikta sila o buhis, kaya gobyerno man sila. Pero kung imo pangutanon ang masa, imo pangutanon ang mga mag-uha, popular kayo ang mga NPAs. Kaya ilang kuliktahan o revolutionary tax, kanturamang mga dagko ng mga negosyante. Labi na ang mga negosyante nga doon ay atraso sa publiko. So, para sa masa, equalizer, force of equalizer ang NPA. Of course, doon na si mga NPA nga batlungon. Doon na si mga NPA nga nangilkil. Doon na si mga NPA nga nagpahimus sa ilang armas sa paghimo o mga salaod. Hindi man namawa sa mga organisasyon. Kadtong mga kontraktor na gipangsunog ang ilang mga ekipo, mo ito mga kontraktor nga nisukol sa NPA. Kukulitahan sila revolutionary tax, wa sila mo bayad, ni palaban pa sa militar, gioperasyonan sa militar ang lugar, pagkawas militar, gisunog sa mga NPA ang mga ekipo sa mga kontraktor. Kasagaran ini mga kontraktor, mga kurakot, mga dako kay ni komisyon gibayad sa mga politiko o magkanimao ang mga proyekto. Pero atong klarohon, ang CPP, NPA, NDF illegal. Supak sa balaod ang ilang kalihukan. Pero napamatud-an time and again na dili mabadlong ang insurgency pinaagi sa military force lang. So na kinahanglan o political solution. Kinahanglan i-address ang root causes sa ilang rebellion. Kung ato na nang isugutan din eh, pagtukod ni Lito Osmeña sa Trans-Central Highway, nasulbad. Ang communist insurgency sa Gaas Balamban. Kaya mga rebeldes Gaas Balamban, nahimo naman mga tour guides. Nakatukod naman o ilang ginagmay ng mga panginabuhi. For a while, for some time, ang rebellion sa mga komunista sa Bohol na-address na wa. Sa diyan natukod ang ilang circumferential road. Kaya mga NPA sa Bohol, nahimo ng mga tour guides. Sulbong pag-ayo ang industriya sa turismo sa Bohol. Kining pagbalik sa mga rebelde diyan sa Bohol, nagpasabot ang kakabus, ang inustisya. Wa gihapon ma-address diyan sa Bohol. So, atong klaroon, illegal ang ilang kalihukan, pero dili militar na solusyon ang gikinahanglan. Yes, kinahanglan ang militar, pero ang mas malugtarong solusyon mao ang political solution, ang pag-address sa root causes sa ilang rebellion. Si Nemsa Seda ningon, among bay sa akong asawa sa Mindanao, sa Misamis Occidental, na sa panahon, bukid kayo. Mabuntag langgam ra ang madunggan, ang tubig deep well, fresh ang pagkaon, sama sa bisaya nga manok, labas nga isda, dili gubot dito, alas 5 sapon, manihapon nami og alas 6 sa gabi, manirado na sa bay o mga tugna. Bugnaw kaayo bisag way internet. Lingaw ko na sila dito bisag way internet. Si Zing Salvador niingon, nakasuway kog puyo sa bukid sa dihang nag-working kos akong tiya diha sa Mindanao. Na sila sa Molabi sa Buanga del Sur. Pero ang ilang 10 hektaryas nga yuta naa sa
Dumingag, Zamboanga del Sur, dako nga patag basakan, naastunga ang ilang payag. Unya sa unahan doon ay elevation, natuad dito ang primary school. Mga 2 months mi dito kay school vacation man to og naka-experience ko pagpanglubo og mais og tanaw-tanaw sa mga nangani sa umahan. Na sa unahan doon ako noy NPA nga nagpuyo, pero entire 2 months malinaw na among pagpuyo dito. Natambo ko sa pagpuyo sa bukid sa akong mama og papa, mao nay akong tawag sa akong tiyo og tiya, igsuon sa akong tatay. Kay presko ang among pagkaon, unay tanan sa mga tanom sa bukid. Among kanon nga utan, lagutmon, prutas, bisan unsa nga potahe sa manok, itlog, abot ra gihapon nila sa uma. Farmer po to si Papa og gugihan siya mananom. Dito ko nakat-on og kaon og bugas mais og utan. Mao nga nanambok. Si Beckham Cachero na ingon, may gani wa ka himuang example sa militar o mga polis para mahadlok ang ubang mga magsisibya o magpakahilom na lang. Ibaw ka, Beckham, I think nakaluwas na ako ato si Aning Serge Rimonde. Kaya si Aning Serge Rimonde, suod kaayo ni General Edgardo Abinina o ni General Comendador. Mga dagong opisyal sa militar o kapulisan, suod ka ito si Aning Serge Rimonde. Kuyugon mag ato ni Serge. So maybe na ako'y do-share dito nga dili maayo or ilan akong ginudahan. But the fact nga nagkuyo-kuyo kong Serge Rimonde na mo'y labing dako nga leader sa anti-communist movement sa Subo nitong Higayuna, maybe ningon Serge sila, uy, buta na sila, uy, wa na mo appeal sa kausa, wa na dili na appeal sa underground. So maybe, mautoy nakaluwas na ako. Otherwise, abalaka kayo ako maguwang na ako mo'y pahimungtan sa militar o sa kapulisan tungkol siya at pagpabukid. Si Cebu Uptowner na ingon, yes, Dex pato sa una. Ang DepEd, ang office sa una na astunga sa Gabaldon Building sa Cebu City Central School o sa gate sa Cebu City Sports Center. Then sunod, diha na sa Abiliana National School. Ano ito mong iprotestahan? Diha sa eskina RR London o Manila Boulevard na ang regional office sa DEX o DepEd karon. Si Pamboy ni ingon, among kasinatian sa dihang naapil among lugar sa La Paz, Bugo, sa Bagyong Yolanda, gilupad tibok atop sa among kusina, pero ang kinatibok ang bahay tungod lagi sa kakaraan na 1935 panatukod. Apan ayuda wa mi mahatagi kay kuno dato mi. So arang-arang may lang kahimtang, wa sila in town. Gilabyan lang sa mga hinabang. Doon ay dagamatang sa kasayuran, doon ay kasayurang pinalaylang, dali ra kay mahibawan. Doon ay sa kasayurang gitaguan, ginumluman, angayang kuy-kuyon sa katawan. Mauna ni ang kasayurang kinuy-kuyan. Wa mahibaw ay sa kadaghanan, si Willie Revillame na problema di ay sa iyang kahintang. Ang iyang dako kay nga mga gastuhan, dili na niya masustenihan, kay ni kaubman ang iyang kinitaan. Wa naman siya programa sa telebisyon. Mao man to iyang source of income sa taas gyud nga panahon. So, bisan sa kadako siyang katigayunan, magsika gasto niya dili maabunuhan, maapikira gyud ka sa kadugayan. Mao na iday iyang nahiaguman. Ang iyang yate, ang iyang mga mansyon, dili na niya ma-maintain tungod sa kadako sa gastuhan, kay wa naman siya kinitaan. Kapinabian is tuig na wa siya kahinguhaan kay wa na siya programa sa mga TV stations dito sa kauluhan. So, dako juga siya og soliran. Na, usanis mga solusyon na iyang nahunahunaan. Sa Senado, ato na lang siya mudagan. Dako magsweldo mga senador, daghan man kaig mga kaayuhan, tingali mautoy iyang aron siya masustinihan. Aron nga iyang gihapong maatiman ang iyang mga panginahanglan, gamhanan pa kay siya kung masakop siya sa Senado sa nasundong kagamhanan. Pero maude na ang tinuod ko nga problema. Problema siya sa kwarta. O naninangup na lang siya sa politika. Kaniya ito, perti na itong biliba. Kaya ingon siya, di kuno siya kamao, busa di siya mudagan sa, di siya musuod sa politika. Kutubra kuno siya sa paglingaw o pag-artista. Na karon, ang kadispirado niya sa kwarta, o ay nakatukmod niya pag-suway, pag-suod sa politika. Pero doon na siya maayong balita sa niaging simana. O nito malipayon kay ito Willie Revillame nga nitungad ni sa tuwa. Kay doon ay bilyonaryo nga niluwas niya.
Doon ay bilyonaryo nga mupalit siyang yate, mupalit sa iyang mansyon, nga dugay na niyang gibaligya, wag yun yung kuha. Busa, ang panalapi ni Willie Rebellemi dili na hingpit na mahagpa. Muraog, bubalik ang iyang kahamugiro o kasaya. Ang muluwas niya maoning bilyonaryo nga si Antonio Tonico. Monitag iya sa Carascal Nickel Corporation. Og siya presidente sa Philippine Nickel Industry Association. Pwerteng dakua. Ining iyang minahan, daku kay ni ang iyang katigayunan. Usa, si Willie Rebellemi iyang piksan, aron masulbad ang iyang kalisdanan. Si Ko ni palit sa yate ni Willie Rebellemi. Na, wa na intay klaro nga tripulante. Kay daku ba kay ng maintenance ng yate? So, aliton ni Ko ang iyang yate. Makakwarta si Willie Rebellemi. Dili na siya maproblema sa maintenance o sa mga tripulante. Paliton sab ni Antonio Ko ang iyang multi-billion pesos ng mansion sa Tagaytay. Kay nagpulos lang ng kamingaw upang hay-hay. Kay dako baya sa kay na ang maintenance sa usa ka Pinoy-anan. Daghan kay kadihag limpyohanan, daghan kay kadihag maatiman, nagwa na kay tinubdan, dili na igo ang imong kinitaan, usada sa iyang mga suliran. So karon wa na siya mansyon, wa na siya yate, pero daghan siya katigayunan. Laing kumpanya gipanag-iya ining Antonio Ko, kanang Aquatica Boracay, na sikat sa kaayo. So, why problemas kwarta? Kini si Antonio Ko, o si Willie Rebellemi mo'y nakabenefisyo. Iya sang gipasaligan si Willie Rebellemi nga mabalik ang iyang programa sa telebisyon. Muapil ang iyang kumpanya o gubang mga organisasyon. Ang problema karon ni Willie Rebellemi, asa man siya og channel sa TV. Kaniadto gibalibaran na ang GMA dili ganahan niya, ang ABS-CBN labaw pa, si Villar alkansi man sa iyang programa, motong gi usas gi-ask ni Villar katong pasaling ni Willie Rebellemi nga mo number one sila, unya perti man hinun nila mingawa, unya ang programang Willie Rebellemi perti na kuas gasto nila, motong gi-ask ang tanan na programa. Si Manny Villar, wa mag-usik-usik siya kwarta na alkansi na siya sa media. Lahit ni Manny Pangilinan nga ni utong yun pag-ayo anang iyang media company nga hantod karon di pag-iting na nakadako ang kita nila. Isamot pag yun ang problema ni Willie Rebellemi, usamot pag islag ini ang mga estasyon sa TV sa pagsalida siyang wawa win kung iyaning isugyot nila, kay naa siya sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mulusad sa iyang kandidatura. O para sa mga negosyante, kung magkaaway gina mga Marcos o mga Duterte, mo distansya sila gikan sa mga Duterte, mo distansya sila gikan ni Willie, kay aron sa administrasyon, dili sila maapiki. Kaya kini kuno sa House Speaker Martin Romualdez kung mo'y masuko, mura sa seripinte. O niya, at to in town sila nito, hingpit nga mapag-ed sa kaapiki. Pero mao ni, ang kinabuhi ni Willie Rebellemi, isanding niya sa iyang karisma o popularity, pakapinan o paghambog o panganti, karon magpasalamat siya ini na doon ay bilyonaryo na mulukat sa iyang kaapiki. Pero hangtod kanusa kining kinabuhia kung di siya ba maliksyon sa mga sa iyang eksperyensya. Of course, kinis Willie Rebellemi, perting pobriha ini pagsugod niya sa pagkaartista. Siya rabiyetik hawi sa mga dumadaping ni Randy Santiago sa una, sa mga fans ni Randy Santiago sa una. Rabuon sa na siya labihan niya dakuha. Pero kay nisuod sa uo ang kalampusan niya, wala niya matarong ang iyang karera, pertisan niyang hagbaan. Magkapangon pa ba siya? Kung ang mga timaan sa iyang pagpagamit sa mga politiko sa rally sa SRP din sa tua, maraugwa pa maliksyon si Willie Rebellemi sa iyang mga trahedya. Maraug misguided lang gihapon ang iyang showbiz career o ang iyang punteriya.
Daghang salamat sa iyong aktibo nga pag-apilo, pag-suporta o pagsalig sa atong mga programa. Daghang salamat sa iyong padayon nga pakigbisog aron pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing lig-on nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghang salamat sa imong pakiguban. O mag-check attendance na dayong kaya pasalamat ko nakatultol mo sa atong programa. Bisag part 2 na ni sa atong programa si Attorney Carlos Alan Cardenas, si Nem Saceda, nakatultol sa atong programa. Daghan kay salamat sa inyong pag-apil o pag-komentaryo sa atong mga programa karong buntaga. O kinaot nga padayon mo mutampo, padayon mo muhatag namo o mga ideya kung saon paghimong mas maayo pa sa atong mga programa. Doon ay nangutana, unsa man ang imong Facebook page, Leo, nga Arangkada. Mabalik na ba ang Arangkada? Nananghid mangod ko anang Arangkada. Motong nagbaruganan ta kay siguro tubutan ba ko sa Arangkada. Kunya, sa akong column sa Freeman, nangutana ang Freeman, magamit pa ba ka sa Arangkada? Tubutan ba ka sa ABS-CBN pagamit sa Arangkada? So nananghid ko ng Mamtata Singkusi, nananghid si Mamtata dito sa Manila, tingin sila okay ra nagamiton ang Arangkada. Mo na nga tingali, mubalik ang Arangkada kung sa'y kahigayunan. Pero di ko kahibaw mubalik bata sa ang inyo kong pangutan ang ABS-CBN man. Wa, good night kahigayunan at tingali ang ABS-CBN ng balik pa. Kaya huwag sila mangayo, mga palay o bagong lisensya. Maybe kung bago na ang literato ining nasura. So, daghang salamat ni Engineer Brian Pasilan, daghang salamat ni Maria Teresa Agbo, daghang salamat ni Cebu Uptowner, Kisunita Sususko, Merla Michael, Sylvia Villegas, Ferdinand Sugatan Sr., Adelaida Balugbog, Cedric Lucero, Dario Danio, ni Patty, ni Francisco Pilago Jr., ni Marilyn Bernales, Taga Servil, Emilia Miguelien, Penaga, Joseph Abakyan, Gilberto de los Santos, Rebecca Monares, Christina Soon, Dean Discaliar, Buds Alexander, Fortunate Pasilan, Nino Valdispinosa, Junik, Jojo Alcalen, Emilia Miguelien, Leave the Philippines, Naning Boneta, Felipe Minosa, Edgardo Caing, Ann Cabigas, Rocky Road, Nils Golciano, RJ, Leonora Hilig, Wilson Boris Herrera, Leave the Philippines, Carmen Lozano, Danny Canales, Sylvia Villegas. Huguban pa na ito nga mga viewers. Kunya, lain na yung rason nga nung nagbutang kong bagong Facebook page, kaya akong karaang Facebook page katong atong Subo kang magsisibya, na ilog lagi na ko. I don't know, nga no. Pero wa man na ginagamit karon na kung gihack pa ito, ano wa man gamita sa mga hackers? So, posible doon nalang glitch sa Facebook, pero wa na kong kahibawon saan ako pagkuha. Balik ang akong mga Facebook page. So, nagsugod ko bagong Facebook page ang Arangkada. So, palihog. Kung like o follow ang atong bagong Facebook page, aron mahimo na natong bagong plataforma sa umaabot nato ng mga ideya sa mga programa ko. Salamat sa inyong pagsabot o padayon ng pagsuporta. We'll be right back.